Napulo ka mga balay ang gipang demolish sa Kulambugan, Lanao del Norte. Wala na nahimo pa ang mga residente diyang miabot ang sheriff kauban ng mga demolition team aron bungkagon ang ilang mga balay sa Kulambugan, Lanao del Norte. Mihilak na lamang ang mga residente samtang ginalantaw ang paguba silang mga balay. Buot man nilang musukol apan wala sila mahimo tungod gwardyado kini sa mga pulis tungod bukat kuno ang ilang kontra. Nabalaka usab ang ilang mga igsuon ug silingan tungod posible na silang isunod sa pagdemolis. Ang nakapait, walay relocation site nga gitagana alang kanila. Mukabat sa 135 ka families ang nagpuyo sa mao nga purok nga adunay 118 ka mga balay. Kadaghanan kanila sukad pa sa ilang mga kaliwatan nga nagpuyo sa maong lugar. Among yutag pinagiyahan sa pamilya Balatayo kaniadto ug nabaligya sa pamilya Feliciano niadtong 1976. Walilabot untang ubang parte sa mga yuta apan niadtong 2016 gipakancel kini sa mga Feliciano ug gilukop na ang tibok purok. Dili nakatarbaho. Akong ginikanan tiguang na. Ya wala pa mi balay. Ya wala pa mi kay balog kan hangtod kanus ami mapuyo sa usa ka evacuation nga without any kabalo ma'am. Wala pa koy maintenance sa tambal.